Okay, dire agi mga kaigsunan sa okay. Barangay Road, village sa kanhi kapitan sa Kanigan. Okay, padung sa Dungguan. Pwede sakyan na dire. Ani na lang dire. Okay, dire kutob. Okay, mga kaigsunan padung ni sa atong adtuan nga secret beach o sa floating cottage. Okay, dire ani mo ang caretaker mao ni dire. Ani mo pagmutana og pauban mo dito sa pabuk mo dire. Mao ni ang caretaker. Okay, dito ani agi. Doon na diha sa ubos mao na. Okay. Padugdug ka dire mga igsunan. Okay, padung na ta dito sa atong tumong ug tuyo. Mao ang pagtan-aw sa Secret Beach mga igsunan. Okay. Basta Secret Beach na. Okay, bitaw. Ay ta dire. Okay. Wala ni dire. O ginanglang pa day musakay pa day kuan. Sakayan padung dito sa maong gitawag og Secret Beach. Okay, mangita ta ni og tao nga atong kasakyan. Ang atuang tagaan og palipay gamay. Igo pod nga malipay. Okay, magkaigsunan. Joke ra. Mao na atong tumong dito, mao lang ato i-focus. Adto ta ana. Ato lang adtuon og napasaluyo ana ang maong Secret Beach. Di pa na mao ang Secret Beach. Floating cottage pa na. Okay. Mao to kaigsunan. Ato nang adtuon karon, di mo dugay. Okay, padung ta diha ron. Okay, na ta diri. Mao ni ang floating cottage nila. O ni atong abrihan to ni kasila ako ni gawa kana ilisanan na mangiilis ka diri. Okay ra mangihi ka diri. Okay tingali di makita mga bay. Okay alta sa ning layo. Okay. O dito distansya sa sa Dungguan sa pingana sa Dungguan basta kay Dungguan Bisaya man ito daghang Bisaya ang lanawan ni. Okay dire. Mo ni kilid niya. Mo ni hang anak ang ang ihang palibot kun ambak sa asa ka ambak ani. Wala siya gamoy caretaker dulo lang inyo ni. O gusto mo mangaligo dire magpabuok mo daan pila ka adlaw pagpabuok ani gaw. Mga tulo pa. Sa kuan. Pudaan mo tukadlaw sa mong kuan. Okay, mo dire. Hindi ka po way maligo pag baligo mo dayon na pwede. Pero og nanay nakabuok pwede mo silang maligo ani kay kilid ngali. Atong dito, aliha. Buk. Dili lang mo ari ka rin. Anang panay kang pre ha. Ako lang mo ko sa inyo ha ko na nakabuk lang na. Oo ni si ang caretaker agaw ko lili. Okay. Naliha nindot kayo perting hinlua de no. Hinlo kayo. Di sa pwede sila ano ra sila nang kuano kabat-kabat ra sila nang nay bakaw diri kana diha ba. Pwede isang-sangit ng mga bawon la diha. Okay naman ka mga masuko diha gaw mag Wala. ha? Wala. Dili sila mag-barbecue para diha. Haling nga sugba pa. Diri nay kuano nay kumpleto na diri nay lungagan. Lungaga diri. Sugba ari po ka maglingkod-lingkod tagay ka diri lamisa na apoy lamisa. Basta sigara lang ligo diri maghapon sila nakay mo sila. Wala may limit sa oras ko ni. Kani? Wala limit sa oras. Away limit sa oras? Wala. Pila ka sa pero pagkagabi ha. Naji. Pindi sa usapan na ito na paggabi, mo extend mo. Ha? Manay na swimming mo. Depende sa ako rin bahala sa inyo. Pinahatan ko sa kuha. Ano ba? Pero 500 yun na ang kuhan, bayad ani. Sa 500 tagalain. Galain. Okay. Ay ta. Dito light man, tingnan. Kaya ko na din daw, ang brato daw kayo, di prasado dito ka. 500 gaw ang kuhan gaw? Ang tagagawas. Magawas, tagawas. Paplat yung 500. 550 mo din na. Umangyo ba, 500. 500. Mangyo, okay. Ya, ang pagsakay ang padung diri. Kanang service tong logo mo, itong service ani. Wala bayad na. Di ka lang dipindi pa sa... Muwit ka. Oo, di mo mangayog bayad. Kuhan ka ng silbing tip na ba? Di ko mangayog bayad. Sa kusa lang mahatag sa inyo ha. Kung nagkakuhaan na, mahatag sila. Nabi mo, kahatag na ibang mahatag bitaw. Kanang kuhan ko, maluo yung puna. Maluwi ba kayo sigurad balik? Mawaganda na po kay customer road. Okay na, observe cleanliness. Sinang lang yung cleanliness na diri ko lapita. O, di ako diri.
Okay. Namo ni capacity 30 to 35 persons pero okay pag 50 ani. Okay pa ta. Kay kan 35 hamugaway ra ni way kuan. Aywan. Okay. Na di makakita mo mga sa palibot. Nindot kay gayo. Di ka magmahay diri. Na poy pang kuan sa bata. Amo na abatan sa mga bata nagaw kana. O depende sa mga dagdag ko mga masa bata na pwede po modudula diha. Bantayan lang. Ang atong pista din sa kuha na grabe na sila nagharang maligo diri. Diri. Okay, mao ni. Study naghangani maligo di pista. Tuol ni sa gingo nga secret beach pero dili ni secret beach pero mao ra gyud sila dapita. Makita na to ni diri sa Kanigan, Luon, Bohol, Sandingan Island. O di mo mawa, mari mo diri ana mo agi sa kilid sa balay ni kanhi Kapitan Johnny Marimon. Ilado mo na si Johnny Marimon, dugay ng kapitan diri. O pag abot sa luyo, ani ay caretaker mangutana mo ni Sirero Lily Marimon. Okay, mga Marimon man balwartiha diri. Okay, sayo na. Mga sasakyan dito lang disda kuan. Oo. Huwag na mo sakyan dito sa anang dungguan. Isang balay nimo. Okay, pangikita lang nini kita na. Wala yung gwapo diri Marimon kuan. Okay, na dito green no, wagi. Tanang klarohon na gyud ni tato ning ilang kaliguan. Bas yun na. Di ni mahubsan na, di ni maingog mabaw ni pero di gini mahubsan. Matugkad pero di gini lapok. Aning dapita di aning gibutangan sa cottage way lapok ni. Okay, kita dyan. Malingaw gyud mo diri. Pero 50 ka tawo ang capacity ani nga kuan pero mulapas na daghaman diri mga pre-pre aning kilid-kilid pwede mo attach amo mo adto ug daghan mo abot mo 100 ka buok. Pero gaw nako tong tana gaw detalye na. Pero lain-lain gaw usa ra gyud ang inyong dawaton ani gaw. Nay usa ka grupo nga mo kuan mo sagol pwede ra. Pahitag nay nakabuk ani butang tag po ra ka buok nya nay napay magpabuok lain musa mo apil. Pwede ito istorya itong nakabuko na. Ang ano ba? Mag-share sila, sharing sila. Pwede ba sugot mo mag-share na sila diri? Sige. Mo-share sila sa bayad. Ali, mo-share sila diyan tapos ang musa itong isa itong kada grupo depende sa usapan lang. Siya mo bayad ba sila atong kuan? Okay, klaro kayo. Mo na pero di kabakon og mari mo diri kay dako ang dagat nya ikaduha po nay mga pre aring gilid. Gawa. Pero gusto mo ani, book lang mo daan o gusto mo aning cottage pero mingon mo mari di maligo, way problema way cottage kay nay daghang kaliguan. Kuha nang cellphone number gali ka cellphone ni ko abot. Sa number nimo? Tingilan. Dito na, pwede po kaliguan dito, di mo cottage. Pero di reskilid, pwede na po pre dito ang gatuan to ganiha. Na nga cottage sa sud. O gusto po mo musuroy dito sa itong secret beach. Naa po dito. Mao ni secret beach man nga area. Okay, ato ta karon. Ay secret beach man nga dapit na adto padung dito. Okay, ato na to ron. Makita niyo kung pananglit na pulibok ng kining cottage at nung aron butang mo dito. Abangan niya cottage pero bok na mo daan. Mahilunda mo. Kaigsunan. Okay, mga kaigsunan daghang salamat. Gusto mong melon na protein cottage mo. Protein cottage mo pero opay no kabok. Advance lang mo. Aron makauna mo. Hagdan mo nahiwi pero di nahiwi kuan ni kanang gihipos ni kanang mas kasaka daghan. Tawagin lang number nga 79744061. Otro hagaw. 79744061. Okay, mo to. Tawagin lang to ninyo, balikan lang ninyo kuan sa tanaw sa Facebook o sa kuan sa YouTube. Ibalik lang ninyo kuan sa lida na to. Recall niyo tong number. Okay, daghang salamat. Ang agaw Okay, tana. Kiring kahoy. Ani ba? Ana tama lang kuan. Dako rin kay dagat. Okay, dakal labi karon dako mo ni. Di ka tupog na. Di ka tepang karon? Hapit po puintuan na. Kani mga John ni ali. Kuan, ulyo. Dagkog dagat. Yung sakyan ko kay mo. Pre ang kuan niya, pre ang sakyan na numari mo diri. Pero kamo gud umahatag og apoy mo dawat mo sila tagaan. Hindi mo balibad. Okay ka ba? Sakyan ko ka ba? Oo. Okay, sakyan ko rin among kuan. Ano mo katay kuan? Kaysa. Okay, pwede. Okay, atong secret aron gusto mo mutan-aw secret. Tuon to dito kay
Paitan pulibok na ni. Namoy kadtuan dito mga kaigsunan. Okay. Padong ni diri. Dili tagikan ha. Ari tagi. Labi tagian dia ke ora. Pwedeng motor mo diri mo pakya mo kan mo hatag lang mo palipay sa mususuroy nyo ri. Sikasa mo dong diri na daghan dagat diri. Dagat poros ning mo magian. Ito sa mana dia kau? Ha? Dia. Duguanan ka po na. Duguanan lami lagi. Magkabilaw. Ora ring duguanan diri. Diri, ali tagi secret beach na ni. Mo ligaw agyan gaw. Okay. Patod mo dagaman diri ring bangkero. Labi na kaayo ari mo si niagaw pa susuroy. Ni Hirelo mangitaan lang ni si Siri si Kwan Lily Marimon. Dool naman niya, wa may lain nyo makita balay na sa dungguan o kanang gitawag og kuan kanang fishport. Sa fishport na siya dool, puyo. Ayang bay. Na ba diha ila ka aning ka tipo kaw? O kay sa imo lang nanay nga ano? Sinandada sa amron. Patay man na da. Naman. O lagi patay mo nga ha? Naman dia. Lagi o man to. Ade kay liga po kinda. O di tiguang na? Pila dal mo cinta na ka? Tapi na cinta. O di ba? Gulay. Mo ni secret no. Ani landong gayong nindot e po diri agong ari ka diri murag gituyo gyud ba? Murag mo ni secret beach. Pwede na sugod ka diri ligo-ligo ka ani ka. Padung dito naron nimo magkuan ka. Tinaw man. Okay. Kung nindot og kuan bas gyapon gaw. Bas. Ko lali mahiluna ka dito. Ito lang juga sa cottage. Ako naman dito basta dito. Pero gusto mo suroy, ari diri. So suroy na ba? Dinhi to nangaligo kuan. Bugnaw po diri no. Wala bag kuan kanang gitawag og mini forest ba sa kuan. Bugnaw gyud. So suroy lang ba diri. Kayo. Ari nangaligo di. Sa dege ang sang adlaw ni nay daghang mga napoy mga ligo. Domingo magdaghan-daghan diri ta sugot. Okay, dali. Okay, sunod daw. Dahil mga nangaligo diri. O niya secret beach. Gusto mong mali diri, ari lang ta diri sa secret beach. Pero nahi gwapo po ditong cottage sa entrance. Okay, ay mga ligo. Taga din mo dong. Pundol. Taga Pundol. Dayo diri sila. Guys. What's up? Okay. Guys, welcome to my guys. Apang Lunanon lang. Na. Nag-open mo apang Lunanon pa. Apang Lunanon vlog ba? Opa. Apang Lunanon. Sige. Okay, dito na mi. Uli. Ani. Aw na mo ikuan dia na mi signal ha. Na-open yo. Udah dito sa inyo non. Sige. Salamat dong. Okay, o diri. Ising katagbakan loon buhol na ta. Okay. Gapundo layo-layo pa to ilang kuan biyahe sa sakyan na to. Okay, diri ba uli na ta. Ay kita. Exit mo li, exit. Entrance exit mo li. Diri. Layo tong gigian to gani ha. Layo po niya tong agyan pabalik. Okay. Nindot tadaghanag, nindot din ikaw. Pwede kaliguan niya po na niyo. Pwede. Maray sakyan. Patay gay na sun. Patay. Shot. Gamay. Kaya ka ang payag yapon diri. Nindot kayo diri. So sure mo diri. Pwede ka ng floating gaw di na pwede gujoron o pambot gaw no. Pwede na guduro na tay pambot, kanta way pambot diri. Ay pila nang sa kuan sa aring ani bitawng kuan na maguyod na ila sa lubok. Pwede ni. Galing lang kay Sa tao. batik pabuti Melvin ba nya ray pwede niya. Sa si Milvin ron. Mo gawasan na po. Siman na siya. Di ba na bana na ni Wina. pido na. Wina marimo na kan bai marimo na laki labad di sus. Sam nang kapo gaw. Pa
Panaja ka kuara kay Nang corporation na. ha? Corporation. Sa man ka nang bangka. Ako na sakyan na na. Kapiskit. Ah, bangos mo nilang sa kargahan o mang harvest. Oo, yung mga Di makina na siya eh. di makina na siya. Pero gikuha ang makina na kay di makapandar tong tao nga kuan. Bro. Ang service ang service na karang vlog yun. Asa? Karang bro. Kaning gikuan, kaning bara pambot na siya. Dili protor na po. Protor. Tako karga na. Kani, mo ni service umadto mo sa floating. Wala service na wala. Okay mga kaigsunan, daghang salamat. Sa pasaka na ta og pauli na. O please view o subscribe ug mahimo. Daghang salamat usbon ko og mayong adlaw kanatong tanan. Bye.